O Happy New Year. Atong daigon o pakpakan na to ang Dios. O niya, ilingi inyong tapad. Ingna nga bagong tuig, bagong kinabuhi, pero ikaw gihapon na akong gipili. Char. Char. Gipakatawa ramon ako kay ganiha man gud pagsugod sa before magsugod ang misa, giingnan ko nga kinahanglan nga mo smile gyud padre kay bag-ong tuig laba. Unsa may niyong gusto nga wali, taas or mugbo? Okay, taas. Usang oras. Bitaw, dili taas, dili pod kaayo mugbo kay lagi naay panultihon nga nagkanayon. Mubo nga wali magapalihok sa kasing-kasing. Pero taas nga wali magapalihok sa lingkuranan. Mga igsoon, after 2 years ako ang pagkapari, gihimo ko nga paris-pris sa parokya sa Buol, sa Tagbilaran, after 2 years. Kaya ba mo, una na kong misa sa New Year's Eve, nga ingon aron, daghan kog mga kakulba, kay first time lagi, nga nahimong kura after 2 years, unya, daghan po kog nabantayan. Pagmisa na ko, nakabantay ko nga, diha man to'y nang lingkod diha sa una, pamilya, natinga ko kay pagkanta sa Gloria, sa Himaya, ang bana, medyo nikuot sa iyahang bulsa, unya medyo na ay iyahang gikaot. Mura ba og kanang diha sa kilid ba, hingo nga gikirkir, mga suryan tawhanan Moto nga, magkakusog ang kanta, magkakusog po ng bagting, magkakusog iyahang pag medyo gikaot diha ang sa kilid. Tanaw na ko ng tawhana, ingon ko nga, hinlo man pod og dagway, kana bang maayo pog hinapay ba, bagong ligo, so unsa may iyahang gisigihan og kaot sa iyahang kilid. Moto nga pag human sa misa, niduol sa nako kay mo amen, pero alanganin ko mo dawat sa iyang kamot kay asa pa pantugikan. Moto nga wa ko kagwanta, nangutana gyud ko nga, Brad, nagabantay ko ba sa pagkanta baghimaya, murag daw na kay gikaot sa imuhang bugan. Ingon siya nga, wa ko nagkaot pader. Sang unsa man dito? Akong giyug-yug ang sinsiyo sa kuang bulsa padre. So nga ano man na, so nga mo bito na isulti sa katigulangan padre nga nig New Year, nig hapak yun sa New Year, kinahanglan nga imuhang patingugon imong sinsiyo para dili ka mawad-an og kwarta sa tibuok tuig. Ningko nga niya nituo po ka. So nga nituo padre kay katigulangan ko yung nagsulti. Ako sa giingnan nga, Brad, kay ba ka unsaon nga di ka mahudtan og kwarta aning sa kaning sunod tuig. So nga unsaon padre? Kana bang nagsimba nimo unya naglabay sa sibot, isuod tanan nimo ang kwarta. Lagi, di ka mahudtan og kwarta ni ana, di ba? Kay God provides God, di ba? Kana bang moingon ka nga kana bitong the more you give, the more you receive. Di man na may kwarta diha, nigsuroy sa konektaon niya, isuod tanan, di ba? Di mo mawad-an og kwarta karong tuiga. Mga igsoon, ako nang gisulti nga man tungod kay usahay if dili kanunay sa tuang kinabuhi manggod, every time nga magsaulog ta og New Year, ang ato ang unahuna napunting lamang sa mga material nga mga butang. Especially sa tuang mga patuo-tuo, no, nga gikan sa tuang katigulangan, no? Di ba? Mao man na ato ang kanang pagtuo, no, nga og New Year, kinahanglan gyud nga magsuot ka og kanang sanina nga polka dots. Oh, di ba? Kasi may nagsuot aning polka dots. Okay? Niya sigurado pud ko nga sa inyong panimalay karon, do na mo'y prutas nga lingin-lingin. Na ano? Okay. Kay bawa mo unsay simbolo ana nganong lingin? Lingin ang polka dots, lingin pod ang mga prutas. Nagpunting na nga sa nining tuig,
ato ang gipunti nga di ta mawad-an og daghang kwarta, no? Kay kanang lingi nagsimbolo man na og kwarta. Subuti ba sabot ang ato ang giunahuna usahay if New Year nga ang material nga mga butang lamang, no? Mao na nga do na tay mga kining sugilanon sa tuang mga katigulangan kanhi nga ato ang gipangsunod. Mao na nga kamo kaning prutas ba ayaw na himua nga pangpaswerte, no? Kay ayaw di na to isalig ang ato ang kaugalingon sa prutas pangswerte. Kay kung tinuod pa na dili na ibaligya, di ba? Ilahan na ng taguan. So mga igsuon, daghan patag mga patutuo sa tuang kaugalingon nga ato ang gihuptan. Sa una, sa ako pa'y gamay nga bata, ingnon ko sa kong ginikanan, naghagtok sa alas 12, ingnon ko nga lukso para mutubo ka. Sige kung lukso, pinakatuig kung luso-lukso o kuan mga pabutang tuig, pero wa, dyo ko nitubo. Mara dyo ni hong height yun. Ingnon po ko nga, og naghagtok sa alas 12, palupitan ang imuhang ilong sa pultahan para mutaas gamay. Nitaas mo po gamay, no? Muna nga kamong mga pislat og ilong diha, nikuli sa inyo, lugpit na sa inyong pultahan. Mga igsoon, sa ato ang kinabuhi, ingon ani ang ato ang paglantaw, no? Pero nahibaw kita nga dili na mao kung ingon ana atong paglantaw lang sa umabot nga tuig nga mablesengan ta materialis atong kinabuhi sayop. Ngano man tungod kay kung magtan-aw ta sa liturhiya karon nga to ang gigamit karon nga pagsugod sa kaning New Year, January 1, atong gisaulog ang solemnidad, di lang simple nga piyesta, but solemnidad diha sa pagkainahan ni Santa Maria. Subuti ba sabot, gihatagan kita sa Ginoo, dili pagtutok diha sa mga butang nga material, kundili diha sa butang nga mulungtad. Especially sa tuang pagsabot sa kinabuhi in relation sa Ginoo, in relation po diha sa tuang mahal nga Birhen Maria. Si Santa Maria, nining pagsugod ni ining bag-ong tuig, gihatag sa Dios kanato aron mamahimo usab nga atong inahan, no? Kay bawo mo kining solemnidad sa pagkainahan ni Santa Maria, dugay na kaayo ni, no? Ato pa ning 431 during the Council of Ephesus nga ang giingnan si Maria nga God bearer o kanang gitawag nato og Theotokos. Pag-remind nato, gihatag gini siya January 1, gihatag nato pag-remind sa Ginoo kanato nga sa ato ang paglawig aning kalibutana naa ang mahal nga Birhen nagagiya kanato. Subuti pasabot atong ito biyaan nato ng mga lingin-lingin atong itutok ang ato ang kaugalingon diha sa presensya sa Dios ug diha kang Santa Maria. Unsaon man nato, dunay mga pipila ka mga butang. Una, nining maong nining pagsugad nato sa bagong tuig, kinahanglan ta nga magpasalamat. Ngano man, kay bawo mo, kana bitawng mamalandong ta sa tuwang kinabuhi, nining tuig nga mulabay, daghan ta og nadawat nga mga grasya. Di lang grasya kundi disgrasya pod, no? Kining mga butang atong nadawat maayo og dili maayo, ato ning angay nga pasalamatan ngadto sa Ginoo. Kasi kung giingon na, bisan sa mga butang nga dili maayo, kini naghatag kanato pagtulunan unsaon pagpuyo sa kinabuhi, pagatubang sa tanan nga mga muhasmag nato nga mga suliran o problema sa atong natagsa ka mga kinabuhi. Subuti pasabot, kinahanglan nato nga kini siya atong ambitan og ato ang pasalamatan ngadto sa Ginoo. Ilabi na sa mahal nga Birhen nga gidala niya atong mga pag-ampo ngadto sa langitnon nga amahan. Kay bawo mo kung unsay nga aning sawa pa ta na tawo, niya na ang grasya nga giandam kanato. Sawa pa na tawo, diha na ang mahal nga Birhen nagatang nato aron kita iyahang gabayan diha sa tuang paglawig niining maong kalibutan. Subuti pasabot nindot nga niining maong pagsugod sa bagong tuig atong tan-awon ang mga butang atong angay nga pasalamatan ngadto sa Ginoo ug sa mahal nga Birhen Maria. Kita mga tao nga kamao magunahuna, no? Subuti pasabot kung kita kamao magunahuna, kamao pud ta mo pasalamat ngadto sa Dios. Matupa sa usa ka British nga philanthropist niingon siya nga kining word kuno nga thank ug thank parihara, no? Ang thankfulness o thankfulness
medyo pareha ra gikuha na sa usag-usa. Mao na nga ningon siya nga kung ikaw usa ka tawo nga kamao magunahuna, kamao pug ka mopasalamat, no? Subuti ba sabot, if you think nga nakadawat kag daghang blessing sa Ginoo, automatic pod nga ikaw kamao mopasalamat ngadto sa Ginoo. Tungod kay thinking being man ta, kamao mo ta magunahuna, mo na nga kamao punta-punta mopasalamat ngadto sa Dios ug sa mahal nga Birhen Maria. Ikaduha, kinahanglan ta nga mohimo og pamalandong sa tuwang natagsa ka kinabuhi, no? Unsa man nga pamalandong, malandong tabakong niining tuiga nakahimo ba ni nakapasuod ba ni nako sa Ginoo o basin karon tuiga nakapahilayo nako sa Ginoo. Mas nindot ni siya nga tungay nga tan-awon para makapreparar ta sumabot nga tuig. Kung ugaling sa imong kinabuhi nalayo ka sa Ginoo, and then mohimo tag mga lakang unsaon na pod para mahiduol ta diha kaniya. Ug musud ani kanang gitawag nato og resolutions, no? Hilig ba mo og himo og New Year's resolution? Hilig padre pero mulas lang og tagpila ka adlaw, no? Usa ka semana, duha ka semana, unya mawala na. So mga igsuon, nindot baya pod nga mohimo ta og mga resolution sa atong natagsa ka mga kinabuhi. Nakaibaw ba mo ngano nga ang ato mga resolutions dili mahimo o dili mahimo nato? Tungod kay dili na siya simple nga resolution lang atong gihimo, kun dili usa lang na ka wishes. Nimo? Diferensya man ning gitawag nato og wish and resolution matod pa. Ang wish nagkanayon nga kana bitong mohimo kag mga butang para magkabot nimo ang imong particular nga goal. Pero wa kay steps. Ang resolution nagkanayon nga sa imong kinabuhi mohimo kag konkreto nga lakang step by step pagkabot sa imong gitinguha nga goal sa imong kinabuhi. Sumao na ang usa ka resolution. Ang wish usa ka wishful thinking lang sa imong kinabuhi. Pero way konkreto nga pagbuhat unsa ang angay nga buhaton aron magkabot. Like for example, mga estudyante kinta, moingon ta nga kanang ganahan ko nga maka-graduate sunod tuig. Di man na siya resolution. Wish man na nimo. Unsa man nato aron makabot ang imong resolution? Mohimo kag mga konkreto nga butang. Unsa man? Mugahin ko og tagilma ka oras kada adlaw para magtuon, no? Unya magampo ko kanunay. Unya ako iset aside sa nako ang Facebook, akong cellphone para maka-focus ko sa pagtuon. O nang resolution, no? Nga naghimo ka o konkreto nga lakang. Lain, mingon ka nga this year I want to be a good Christian. Period. Usa man na ka, wish dili man na siya usa ka resolution. Unsa man ang resolution nga mingon ka og ganahan ko nga mahimo nga maayong Kristiyanos. Mangita ka, mingon ka nga kinahanglan nga magampo ko kada gabi. Kinahanglan nga musimba ko matag Domingo. Kinahanglan nga mutabang ko sa mga nakinahanglan. Kinahanglan nga mualagad ko sa simbahan aron matuman ako ang resolution sa kuang kinabuhi. Di ba? So nindot, di ba? Mingon mo nga karon tuiga kinahanglan nga dili nako magmarites. Wasteful thinking man na, no? Sa imong kinabuhi. Pero unsaon man nimo aron mahimo na niya nga dihi ka mahimo nga kanang tabian o unsa pa. Og hatdan ka og istorya imuhara, no? Dili na to share ngadto sa uban, ilabi na og delikado kaayo. Mingon pa ning uban nga kung magtapok, di man kalikayan gud padre nga magistorya gyud. Yes, tinuod pero napoy butang nga kamaupog ka mo likay. Mingon punta nga wa mamiga marites padre, guys, gutis-gut raman me. Mamaora gud pod, no? So mga igsuon, mo na sa usa ka butang nganong dili ma-fulfill nato nga tuang resolution. Ikaduha, nga di nato ma-fulfill tungod kay wa na to ang pui og maayo, no? Kuangan og pagampo. Nagsalig lang ta sa tuang kaugalingon nga gahom nga tawhanon. Wa ang Ginoo di ana sa tuang mga resolution. Gusto mong matuman atong resolution sa tuang kinabuhi, i-appeal ang Ginoo sa inyong mga plano sa inyong kinabuhi, di ba? Nga ang atuang resolutions ba naka-angkor diha sa pagtuo sa Ginoo. Di ba? Nay panultihon nga nagkanayon, man proposes but God disposes.
Subote pasabot atong himuon nga ang ato ang mga resolusyon sa kinabuhi nakagamot sa pagtuo diha sa Ginoo. And let us try to do our best and God will do the rest. Kibawa mo unsa o kinsa ang nindot nga example nga naghimo sa iyang nindot nga resolution, ang mahal nga Birhen Maria nga itong isaulog karon. Giunsa man niya? Well, atong mga panahon nga gisangyawan siya sa anghel nga mamahimo sang inahan sa Dios. Unsa man ang iyang tubag? Yang tubag na ingon siya nga sulugoon ako sa Dios, matuman ang imong pagbuot, sumala sa imong pulong. Simple kaayo nga tubag, no? Yet profound and kompleto diha sa iyahang kaugalingon. Simple, pero nahimo ni siya nga vision statement diha sa mahal nga Birhen Maria. Ningon siya nga, sulugoon ako sa Dios, buti pasabot, in complete humility, yang gisubmit ang iyahang kaugalingon, nga sulugoon sa Dios. Sa pag-ingon niya nga, matuman unta ayong pagbuot, sumala sa imong pulong. Subuti pasabot, nagpunting ni, diha sa iyahang obedience, ngadto sa Ginoo, nga matuman ang tanan, nga giplano sa Ginoo, diha kaniya. Subuti pasabot, siya ang usa ka inahan, usa ka tawo nga naghimo sa iyahang resolution pinasubay sa kabubuton sa Dios. Umausap na ang atong angay unta nga buhaton sa atong kinabuhi, no? Nga kining tanan nga atong gihimo knowing nga limited ta sa tuang kapasidad kay tawo rata mudangop ta sa mahal nga inahan. Ngano man tungod kay siya gyud ang mudala sa tuang mga suliran, mga unsa pa diha pag-ampo ngadto sa tong langit non nga amahan. Magigsuon, manghinaot kita na bagong tuig, ato usab kana nga hunaon, no? Ning bagong tuig, unta ang Ginoo kanunay magauban kanato diha sa panabang sa mahal nga Birhen. Atong ihatag sa tumahal nga Birhen Maria ang mga pag-ampo nato ug mga kalisdanan ug mga challenges sa kinabuhi ug plano sa kinabuhi ngadto kaniya, hoping nga kini dalhon niya ngadto sa langit non nga amahan. Happy New Year ninyong tanan.